So what's up mga kabisaya? Welcome back to our YouTube channel. So for today's vlog guys, magmukbang taog French fries. So ang among brand ng French fries guys is Virginia French fries. So dili dai ni sponsor ng Virginia. So Virginia baka naman. So amo day pakita kung giun sa namo pagpalit ug asa mi nagpalit guys. So naday ta sa akong kitchen. That's why murag dili kayo familiar ang akong background. First time diri sa kuan among vlog. So sige, naki-intro among toko. So clip, pasok, and 3, 2, 1. So, naluto na to ang French fries. So, mukbang taog French fries. So, while nagmukbang taog French fries, so nami random questions. So, murag dugay na gini siya nga mga questions sa mga friends. So, wala pa mi nag-start sa among vlog. So, karon lang gid namo na nabuhat. Sorry gid kayo guys. Eh, na-busy sa eskwela. Busy mi sa mong studies. So, sa mga wala kabalod guys, kung curious mo kung sa akong course is Bachelor of Information Technology. So, akong course dahil kay Bachelor of Education of Elementary. Bachelor Elementary Education. Ay, balay dahil. So, butang na. Hindi makita. Ano? Orange lang na to guys. Dala na to. So, naada sa may ketchup guys. UFC ketchup. Mano siya. Kay every time na magpalit ng ketchup guys is UFC good siya. Kay lamig good siya as in more tamis good siya bitaw. Ano siya gitawag o banana ketchup. Banana ketchup? So, so, nga na ding French fries among gipili. Ano? French fries kay kuan
favorite ni nako nga Snacks. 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 So, paano ta? So, nanghugas ta og kamot una ta mukaon. So, first out subo na mo guys is para ni sa mo ang 400 subscribers. So, hopefully guys na continue lang gihapon ta sa to ang mga bitaw sa mga pag-watch sa among videos. Mas makatabang dili lang makatabang mo sa akong family, sa iyong family. Makatabang sad mo na mo. So, dili lang kay kamera ninyong matabangan sa makatabang sad mo sa among family. Nabali di ay. Sayop ka sayop. So, bagid bisagi na gani rong grammar pag yun. So, ako na kay katabang guys sa inyong pag-support sa among channel. So, gana, dyan ihalagid kayo ni kakano na niya. So, first question. First question from Bus G. Number 35 question. What makes you happy? What makes me happy? You. Kaigat. So, natubag na ako guys. So, what makes me happy is the way nga dako og score sa exams. So mo na yung bitaw kisa ba di iyo kuno og score malipay ka di. Ipay. Oh, malipay man day. Kadalay. Daghan kanang the way na manaman na magkabot akong goal. So nanasadag to ko guys. Maki-vlog po damong to ko. Question number 2. From Marinel. Ritutas. From Marinel Ritutas. Number 36. The question is, Kumana. what makes you sad? Ganya happy karon sad na pod. Wow. What an interesting question. So, what makes you sad? Sad ka ng kuhan. Nasad ko ka ng gamay akong score sa exam. So, kung ikaw magamay score sa exam, unsa may imong buhaton? Muhila ka, magmaoy ka. Dili. Manikamot ko para ako ang score sa exam. So ako, what makes me sad? Kana bitaw na mo promise nga kanang adlaw kay for example manglaag mi sa akong best friend. Manglaag mi ana, namin palito, namin something sabot bitaw like na promise na namo. Nya. Siyempre, ikaw malain jud ka kay kanang bitaw sabot nga di madayon, sabot pagid nga dili man sige na malain ko. Ngayon lang kanang medyo ma-disappoint lang kay wala madayon among sabot. Ikaw kuno ready na kay ka. Sabot to pagid na dayon. Oh, yun sa ikaw be. Ikaw ang pinsang sagot. Lagi lang sa display. Yan ta guys. Gusto na ba? Three. Ay mo giuli? Wala. From Sean. Number 42. Can you speak other languages? Yes. Ano sa mga language? Like Tagalog, English, Japanese. Huh? Japanese? Sample Japanese ba? Konnichiwa. Mauro na. Wow. Ano pa man? Ano pa may other Japanese language? Mga imong kaya? Wala na ko kaya ng Japanese guys. So ako, English, Tagalog,
Ba't Korean ba tang kuan? Yung anyo na saya, anyo gozaimasu. Konnichiwa. Annyeonghaseyo, saranghae. Saranghae. Hmm. Korean yan. Korean. Korean. So, kung makadumog ka na mo nagsaba kayo guys, airplane. Dool gamay sa airport ang amuha. Agianan siya sa airplane. That's why saba kayo. The way nga mag-vlog mi din sa muang balay, saba gyud kayo. Tandingan ng Silocano. Airport, doon lang airport na tayo. Question number 4. From Ashley Jordan. Shout out Ashley Jordan. Mo din na imong question. Number Number 47. Do you miss someone in your past? Grabe naman sa si Ashley Jordan. Ay, Do you miss someone in your past? saan yung sa gifili? Siyempre ako na Hindi magid na mawa itong mga loved ones, itong family, Oh, itong mga old friends. mga past. Mas na gid Wow. nila pa. Memories. So ang punot dulo gid sa ako ang kuan someone nga kung di kami ngawan is akong lola. So nadi mi diri nagpuyo sa balay sa akong lola ka because among balay didto dili among yuta. So nami din hikay pabor man diri kay kang lola nga yuta, kalula pa gid nga balay. So ang mag-one guys mga September 8 mi nag-start diri og puyo. So, Kaya kami rin. Ikaw, so mali mong kami ngawan. may kung papa guys. Ano papa? Ano man? Kay yun niya sa naman mga past na mga Oh, ay, kuyog ni. actually guys, ako lula patay na di ay din yung papa, dads na po. So ako lula namatay siya May 26, 2017. So 5 years na ba? 2018, 19, 20, 21, 22. So 5 years na siya patay. Papa, Akong papa kay bago lang. this year lang yun. May 11. May 11, 2022. So, unsa da imong mga memories nga imong gikamingawan sa imong papa? Wala kaya. Ay, basta na mahilak ko. Ay, mahilak kayo ba? Mahilak kayo. Like, sa atin naman ito. Saka ng mga times na So, uy, sa mga times na ako sa papa. Ang kwan bitaw? siya? Oo, sa buhay pa siya ba? Wala tanong. Ay, at least, diba, napafeel ni mo niya, diba, ikipikatod pa nung ilaha mo na sa side mo, ha? Sa sentro nga, siya, ikay mo hatod sa dito sa sutunggan niya, kanang sityo ako na ako sa mga, diba? At least, napafeel mo sa mga kalang mo, bawi ka niya, pero ulit, at least, pakalit-kalit na gid ang buwan na rin, no? Sa pila pa imong edad, bata pa kay ka, matiguwang. So, kalit-kalit na gid namatay, guys. Wata kay ba kung mas ugma, or pila na lang ka oras, pila na lang ka time yung mga life. So, dapat i-enjoy gid natin itong life, guys. Buhi pa tao, dapat buhi mo tao mga good influence, mga like kung ano yung mga plano, dili ka para sa barkada, dili ka tinaro ka sa dapat tinaro ka sa mga eskwela, yan na good guys, ng mga goals sa mga kinabuhi. Guys, kung kaya ko advice sa tanong, dapat yung parents, yung mahal sila mga guys. Dapat Ma-realize na niya mo, wala na sila, para nakapapahinga. Sus, may pasaw na, sa buhi pa,
pa. So tawagan ako ng mas na kuan bitaw nimo, mas napafeel bitaw nimo nila. Feeling mo saktan mo pa sila. Pero okay na to yung mga case. Para rin ako no, action is better than words ba yan? So, ano, mauwi to. Next question, number 5. Pagka ha? Marinel Retutes. Number 48. Do you think what you have more? Why? Do you think what you have now is enough? Wow. It's a wonderful question. Ikaw, do you think it's enough? No. Why? Kaya. Sa pagkakaroon, enough pa, pero mas ginandig ko nga mas makuhan mo daw. Kabot sa mong goal. Makabot ang goal ba mo lang bukol. Dili lang kay sa karon lang kuan. Dapat imong hunahon imong mindset dapat para sa future dili ba dapat para karon. Di ba? Ayun ka ba nga? Ayun ka in the future nga na ni enough na ni para na. So sa karon dili pa. Not in the future. So ako guys, para na ako dili sad enough. Kay di ba? Sa usag-usa nato natay goal, natay future, natay mga gustong i-achieve sa tong kinabuhi, natay gustong paliton, natay gustong business in the future kung business minded mo, di ba? So dili gid dili na ko enough kay sa pagkakaroon ng school up ako, pero sa pagkakaroon nga ko enough kay ako ang pag-eskwela na kung flow sa akong pag-eskwela, okay akong family, yeah. Okay ang situation, wala kay mga problema, so thank God gid kay guys nga dili kayo ingon bitaw nga struggle gid kaayo bitaw nga murag feeling mo murag feeling mo dili nagbitaw kuan feeling mo kana mo sana so kana Dili na murag wala na jud kay paglaom bitaw kay sa banag depressed kaayo tangan na chance bitaw. gusto na kay mo maghikog, so di pa sa mong sa una guys na mga past. Past nila. Later na tayo mag-chika na guys sa mong past. Past nila. Sayang. So, abot mo ka, Question number 6. From Jerilyn. Ay! Dili na. Kuan di siya. Asawa Asawa sa sa ko, imong amigo. best friend. Na si Kay nam siya from Jerilyn. So, Number 9. Have you ever cheated on? ikaw. Have you ever cheated on? No, hindi ko pa nagawa yun. Well, parang ako, kung mag-cheat man gani ang usa ka tao, nagad na siya reason. Pero nako, kung ang lalaki mag-cheat kay, feel nako, para ragid din ako ha, no bash, no kuan ha. Kung ang laki mag-cheat, trip lang nila mag-fling-fling, like, sing bitaw nga. Lalaki gid sila, wag yun din mawa nila, so buhat gid nila ang mga gusto. Kung ang babae na gani ang mag-cheat guys, alam sa no, mag-cheat ang babae kay tungod sa binuhatan sa laki, mag-cheat ang babae kay tungod murag dili enough ang gipa. Uy, sila na nimong tinawa naman ako eh. Mag-cheat ang babae kay tungod dili enough ang ipakita sa laki, murag wala kay sila time, murag cold na bitaw kay ang lalaki. The way magud na mag-cheat ang babae is kanang bati na bitaw ang pagtrato niya sa iyang girlfriend. That's why nga magid nang mahitabo ano, mag-cheat man gyud. So para sa nako, di ba? Ikaw unsa may para mag-cheat gyud? Wala ako mo kasway gud nga mag-cheat gud kay. Diba kung love mo sa tao, dili mo batan nga mag-cheat ka. Hindi ni bubuhatan. Isa pa? Depende kita sa tao kung mag-cheat man o dili. Amo.
So, another airplane guys. Kaduhan na ron ha. Ayaw ko niya buhatan. Kaya anak, mag-cheat mo, makabawi ito nga. Sa inyo na mabalik. Ang mo rin sa ito. Dapat, hindi ko na nasasabi. Dapat, nabawa na ba nga? Mag-cheat mo ito nga. Hindi na ka mag-cheat. Ito na nga, ano, kita mo dito na yun. Ano makita magyuglain? Doon na. Nga nagpanguyaban ng laki o mag-cheat na. Ihapon ng laki. Mau mo gani, mag-cheat mo gani. May pagwala lang yung mga bit. Di ba? Oo na siya. Kung mag-cheat man gani mo sa inyong uyab guys, ay na lang yun magpanguyab. Ayaw lang mo pagsugot. Kaya, feel na ko no, ang pag-cheat kay, dili siya mature. Kaya ano, Dua-dua ka bito. oh, dili siya mature. Kung nag-uyab-uyab ang gihapon ka or nagbinyog ka na, mag-cheat lang gihapon ka. Wala nga purpose. Di gihapon ka matawagan na kuan, mature. Immature na gid na. Premature. So, mga to, advice lang. Wala na to advice. Dana to advice Sa guys. boys and girls. Digid maayo ang mag-cheat ah. Digid mayo guys. So, question number 7. From Marinil Retutas lang gihapon. Wow, laghan na good. Number 35. Ay balik, what makes you happy? So, nabalik naman guys, mangita taglahin. Mangita taglahin. Yeah, question. Tanong man. Storya. Hindi na ko dito taglahin. From Rowell. Rowell. Number 30. Best pet for you. Ikaw. Best pet? Nakoy name akong pet guys. Isa. Ngayon kayo kay Bao? Isa. Say name? Diba kas name? Wa, magagaling kayo kay Bao. Sige. Ang name din sa akong pet guys is Kinit Blessing. Joke. Si Kwan bitaw guys, si Bongsun. Kwan siya. Cat siya. Iring siya. Akong mga friends, mga best friends, mga classmates, alam sa na nila akong pet. Kaya, iro man yun guys. Nya. Ito'y pa kaayo. Dili ni mo mabian sa mga labi nagkanang ako rang usa sa balay. Nya. Walay mo atiman. Imbis, ang iro na ni mo bantay sa balay, ikaw na ni mo bantay sa ito'y. Bali na. Ito'y romantik ako na. So that's why guys, iring akong gipili kay bisag imo pambian-bian guys, mangita gyud po nagpamaagi, magsuri-suri para makaon. Para nako responsible ang iring sa pagpangita og kaon. Bisag gamay pa lang. Bisag gamay pa lang. Ikaw, Ko? Walang gupit sa mga. Walang gupit eh. Joke rin, joke. Ikaw, pan. Nakagupit sa on na, pan. Pero, tingan. kwento siya nga, breed niya kay Shih Tzu. Si... Ito to. Ay, Labrador dahil, Labrador. Mga breed. Nangan kay Sige Gucci. Gucci. Kamahalon ko na Gucci man. Natingan sa Gucci. Pero, at the end, namatay man siya guys kay murag na daw sa tambal ito. Basta kasuko sa tambal nga purga ba? Agi ba purga ninyo? Purgahon na taga naman. Pag inom murag na doble ang tambal. Nasakit siya. Nagsakit na siya. Nagsakit na siya daan. Nagsakit na siya daan. Nasubraan sa purga. So, na-overdose itong tao Pag pa. inom tambal sa para purga. Nagluya dito niya. Mata namatay. Dako-dako ng tatawad ako. Sayang. Sayang kayo. So, So, dagan mo kung ito nga naabot guys no, lagay ko mga pet nga nahandulan. First kay, mga ito'y gid kasagaran. Ito'y earring, ito'y earring. So, ay lang ha. First, ito'y na akong nahandulan. Ito gid siya, gamay gid siya, need pag mo atimanon, sampai ako, elementary pag ko ato. Kunya, ako lang usa nga igsuon, kinsa may bantay ako ang papa-duty. Kasi tao sa balay, wala. So, luwi gid kaya ito'y way kaon. Kung maunsa man siya, di ba? Kung nangamata gid kada ito'y nga
nga akong kuanon magpangga akong itoy mamatay gyud siya ambot nga ano. So ang nagdugay day nga iring nako guys ang karon 2 years kid siya guys. So thanks God gid kay siya guys nga wala pa siya kuha sa Ginoo. Kay bisag unsa siya kasipat bisag magpataka lang siya libang pinangga gyapon namo siya. Kay dapat ba yan panggaon gid ninyo ang mga hayop. Kay much better na panggaon ninyo ang mga hayop kaysa tao nga inyong panggaon na traidoron lang gihapon mo. Bitaw, dagang mga plastic. Di ba? Nag-PMM. Nata. Bitaw, mga plastic friend. Dagan akong plastic friend. Di lang ko mag-mention kay lisod na. Plastic. May bunsi. May bunsi. Nilata. Nilata. So guys, medyo taas sagid kayo. Hala, 23 minutes na ang mong istorya-istorya. Wala pilabot edit og sa mga kwan. So guys, diri rami ko to. Don't forget to like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for more videos below. Bye! Hope you enjoy. Bye-bye guys.